Isip mga alagad sa Ginoo, walay laing angay ipanghambog gawas sa pag-ingon. Mga sulugoon lamang kami, gibuhat ra namo ang among angay buhaton. Mayong adlaw, mga hinigugma ko diha ni Kristo. Kiniusab si Father Jessam Felicano, nagdapit kaninyo ni ining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Siguro kadaghan kanato nakasuway na og kaon sa usa ka restaurant. Ug kung ato gayud tan-awon, makita nato dinha ang mga kugihan ug mga mahigugmaong mga waiter nga sa walay hunong sa ilang pagserbisyo. Apan kun atong pamalandungan, dako kayo sila og mahatag nga pagtulun-an sa atong espiritual nga kinabuhi. Ang mga waiter nagtudlo kanato sa pagkamapaubsanon. Sila maghulat, mag-alagad ug magbuhat sa ilang katungdanan. Bisan pa usahay, dili sila mapasalamatan. Mausab kini ang gitudlo ni Jesus sa ebanghelyo karong adlaw. Nga kita, isip mga alagad sa Ginoo, walay laing angay ipanghambog gawas sa pag-ingon. Mga sulugoon lamang kami, gibuhat ra namo ang among angay buhaton. Mga igsuon, sama sa mga waiter, we are also waiting. Nagulat sa kabubuton o grasya sa Dios. Apan samtang nagulat, nag-alagad kita, kay mao kana ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo. Dili ang pagpaabot nga alagaran ta, kundili ang pag-alagad bisan sa kasakit, kakapoy o kakulang sa pagpasalamat. Ang pag-alagad, mga igsuon, mao ang kinabuhi ni Kristo mismo. Siya nga anak sa Dios misanong sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi alang sa uban. Ug kung gusto natong mahimong tinuod nga mga sumusunod niya, kinahanglan usab nato nga may sama kaniya pinaagi sa pagkamapaubsanon ug matinud-anon nga pag-alagad. Busa, karong adlaw mga igsuon, samtang atong pamalandungan ang ebanghelyo, pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Unsaon nako pag-alagad sa uban diha sa kalipay ug pagpaubos bisan walay mupasalamat. Kay sa katapusan, mga igsuon, dili man kita magpaabot og dungog, kundili pulong gikan sa Ginoo nga nag-ingon, maayong buhat, maayong alagad.